pinakakusog nga palakpak ang presensya sa Ginoo. Come on, ipatasa to atong kamot. Pinakakusog nga pagdayeg para sa presensya sa Ginoo. Thank you, Lord. Hallelujah. Are you ready for the Word of God? Okay ra ba ako ang mo-share karong gabi una? Salamat nga, okay ra sa tulo. What more choice? And anyway, if you're ready to listen sa pulong sa Ginoo, please stand up. Ako mong hangyoon nga mutindog. Ang word sa Ginoo karong gabi una will be taken from Galatians chapter 6. Kung naamoy mga Bibles, please open your Bibles with me sa Galatians chapter 6 verse 7 to 10. Atong basahon. Ingon dire. Do not be deceived. God cannot be mocked. Ayaw ninyo limbungi ang inyong kaugalingon. Kay walay tao nga makalimbong sa Dios. A man reaps what he sows. Kay kun unsa ang gipugas sa tao, mauusab ang iyang anihon. Kun sundo nato ang atong kaugalingong gusto, madawat nato ang silot nga walay katapusan. Apan kun sundo nato ang gusto sa Espiritu Santo, madawat nato gikan kaniya ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa, dili kita angayng pulan sa pagbuhat ug maayo. Kay kun magpadayon kita, moabot gayud ang panahon nga madawat nato ang ganti. Busa, kun may kahigayunan, dili nato palabyon ang pagbuhat og maayo ngadto sa tanang mga tawo ug labi na gayud sa atong mga igsuon sa pagtuo. Ang tanan moingon amen. Let us pray. Father God, we thank you, Lord, for the privilege nga makapaminaw mi sa imong pulong karong gabi una. Holy Spirit, we ask you, Lord God, to just take your place. Lord, ang imong pulong ang among madunggan. Ang imong tingog ang among madunggan, Lord, dili ako That you will speak to every heart right now, Lord God, makuan ka, Lord. Ablihan nimo ang among salabutan, ang among huna-huna, ang among kasing-kasing. Mahimo ni Lord nga tambok, nga yuta, nga matamnan sa imuhang pulong, ug sa dihang matanom kini Lord, mutubo ni ug moani ni ug daghan. Salamat kaayo, Holy Spirit. Lord, your promise, imong pulong karon dili mo pauli nga walay nahinungdan, but Lord, it will accomplish the purpose of which you have sent it. Thank you, Lord, for using me. Thank you, Lord, for your presence in this place. Salamat, Ginoo, in Jesus' name. Ang tanan, moingog, amen. Amen. Please, manglingkod mo. Ato ning himay-himayon ang pulong sa Ginoo, mga igsoon. Ang una nga akong hisgutan is kaning una gyud nga giingon dinhi sa verse. Ingon, do not be deceived. Sa binisaya pa, ayaw kamog palimbong. Naailain nga version nga nag-ingon diri sa Good News nga version, ingon po diri, do not deceive yourselves. Ayaw ninyo limbungi ang inyong kaugalingon. Dili lang di ay ang mga tao mulimbong nato. Na po di ay panahon nga kita mismo malimbungan nato ang atong kaugalingon. Tama? Okay. Kabalo mo unsay meaning aning deceive? Gitanaw na ako sa dictionary ingon diri, to believe something that is not true. Ang word nga deceive or pagkalingla or paglimbong kanang nakatuo ka sa usa ka butang or usa ka storya or usa ka sitwasyon nga dili tinuod. Nakasulay na baka nga nailad ka? Nagyoy ning amen. So nagyoy na ilad. Oh, ang uban nga ilad, no, naay mga nangailad sa gugma. Nay ni amen? Walay ni angkon. Abi nimog ikaw ray gipadalaan sa love letter? Xerox copy ra man dayto imong nadawat. Pulo ka buok gipadalaan sa love letter ato. Abi nimog
ikaw lang, no? Ingon siya, ako ra iyang gimahal. Isa ra daay ko sa iyang mga gimahal. Fake. Abi ni mo genuine. No, naiuban nga, mailad ka? Di na lang nako istorya. Kay daghan unyag maka-amen. No, especially, kaning pulong sa Ginoo karon naghisgot nato. It is a warning. Do not be deceived. Ingon ang pulong sa Ginoo. Warning ni, tungod kay, sa di mo ingon, pag-ingon sa pulong sa Ginoo, do not be deceived, na aday posibilidad that we may be deceived. Munang kinahanglan ta mahimong mabinantayon. We must be vigilant. In fact, no, naay danger or naay kapeligro niining panahon na because ingon kanong panahon na mga igsoon, if you do not know or if you know this, we are in the last days. Naanata sa katapusan sa kapanahunan. Napuganay ko'y nadunggan nga usa ka preacher ingon siya, no, we are not in the last days. We are in the last hour of the last days. Naanata sa katapusan nga oras nga duol na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Usa sa timailhan nga gisulti ni Jesus nga atong mahibalan nga naanata sa katapusan nga kapanahonan sa Matthew chapter 24 verse 11. Ingon diri, many false prophets will appear and deceive many people. Sa katapusan nga kapanahonan daghan kaayo kabalo mo ni mga propeta, mga tigpama magsulti sa pulong sa Ginoo, pero mangilad ra di ay. And they will deceive many people. Ug muna karong panahon na nga ato ang gipuy-an. Ang yawa, the devil, our enemy is a liar. Bakakon siya. Lingi asa do na imuhang tapad. Tanawa. Kaila ba kaniya? Okay. Dili siya ang bakakon. Kasi nakatapad ka sa imong bana ba or sa imuha bangkuan uyab. Dili siya ang yawa, ang bakakon. The enemy, the devil is a liar. Sa aran kaniya. Iya kang i-deceive. Iya kang kuanon nga, okay ra lagi ni. Di man ni makadaot nimo. Pero ang ending day, ana, is destruction. Baka. No? Ilaron kaniya to enjoy this. To daghan kaayog mga young people na in the kanabitang sa karon mailad. Unsa ang kinabuhi in the future, nawala ang future niya because nailad siya karon. Usahay, we think ang ubang tao ra ang makalimbong or makailad nato, but usahay kita ra day mismo ang makalimbong sa atong kaugalingon. Ngano man, how? Usaon man na? Di gani ko musugot nga limbungan ko sa uban? Ako na ba mulimbong sa akong kaugalingon? Ingon ang James chapter 1 verse 14 to 16 ingon diri. Matintal ang tawo kung dag-on siya sa dautan niyang tinguha ug kung tumanon niya ang dautan niyang tinguha. Ang sangputan niini mao ang pagpakasala ug kung magpadayon siya sa pagpakasala, ang iyang padulngan mao ang kamatayon. Busa, mga minahal kong mga igsoon, ayaw kamo palingla sa inyong kaugalingon. Dili ako'y nag-ingon, ana. The word of God, ingon siya. Sa di ay mga tentasyon. You know, lain-lain taog tentasyon. Tama ba? The temptation that will work for you may not work for me. Tama ba? Sample sa mga sa kanang sitwasyon sa babae ug lalaki. Ang mga babae dili man kaayo na sila matintal in kanang physical nga. Pero ang mga lalaki dali ra kay na sila matintal sa physical nga appearance sa babae, labi pag magsuot og kanang pinapuok og kuano, di ba? And ang mga babae dili kaayo because ang mga tentasyon lain-lain ta. Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi oh. Matintal ka because of your own desire. Muna ngayog linglanga ang imuhang kaugalingon. No, be truthful. Ingon na sa ka magwawali ingon siya or old saying ningon diri, to be forewarned is to be forearmed. Di pa si dadaan ta aron maandam ta daan sa danger or attack. And mao ni dili ta gusto sa Ginoo nga ang iyang mga anak dili mailad.
Amen? Amen. Ikaduha, God cannot be mocked. No, unang nga sentence atong gibasa nga verse is, do not be deceived. Kaduha, God cannot be mocked. Ang Dios dili kabugal-bugalan. Walay makalimbong sa atong Dios. Ang tanan mo ingog, amen. No one, ingon ang message nga version, no one makes a fool of God. Walay pwede nga kuan sa Ginoo, himuon siya kana bitang makuan ba, malimbungan ba or mailad nimo ang Ginoo. Ingon pa ang amplified version, he will not allow himself to be ridiculed. Dili niya i-allow yang kaugalingon nga mabugal-bugalan siya, nor treated with contempt or tamayon. Sa dictionary, ang word nga mock in the script is a scriptural sense means kana bang paghambugiro, thinking mas maayo or mas bright or mas kabalo pa ka kaysa sa Ginoo. When you are mocking God, naguna-una kasi mong kaugalingon nga, mas maayo pa man ko, mas nakabalo pa man ko sa Ginoo. Muna siya ang bot pasabot. To mock God is to disrespect Him. Walay pagtahod, dishonor, gipakaulawan nimo ang Ginoo or ignore Him, gipakabawliwala nimo siya. And it is a serious offense committed by those who have no fear of God and or who deny His existence. In the Bible, daghan kay history diri sa mga tao nga they were trying to mock God. Ilang gipakabuang-buang ang Ginoo. Ilang gitikasan ang Ginoo. Kabalo ba mo sa story ni Achan? Sa Bible, sa book of Joshua, nag-ingnan sila sa Ginoo nga ilugon nila katong dapit. Dayon dili pwede nga kwaon nila ang mga butang dito, sunugon tanan. Hasta ang mga tao, mga babay, mga ana, mga bata, sunugon tanan mo ito'y giingon sa Ginoo. Pero ang sa gibuhat ni Achan, naibog man siya sa nindot kaayo nga plato. Ug uban pang mga kabtangan, iyang gitaguan sa iyang tent. Abi niyag walay nakakita. Gitikasan niya ang Ginoo. Pero ang Ginoo nakabalo. Mo nang pagkasunod nila nga asa sila dapit mo away, napildi sila. Natingala sila nganong napildi man sila nga mas dako man tong ilahang gipildi kaysa karon nga napildi sila, mas dako nga kontra. Tong daan nga ilang gipildi karon gamay ra noon ni nang kontra, napildi hinuon sila. Nangutana si Joshua sa Ginoo siya naay nanikas ninyo. Nakitaan si Achan, siya. Unsay gibuhat, gisunog siya apilang iyang pamilya. Sa Acts chapter 5 verse 1 and 10, basig kaila mo ani ni Ananias og ni Sapphira. Mag-asawa ni sila, gitikasan pud nila ang Ginoo. Ang early church, grabe kilang kadasig. Ilang gipamaligya ang ilang mga kabtangan ug nag-ipon sila tanan ang ilang mga halin, ilang gamiton nga mao toy gamiton sa tanan nga magmukaon mo'y gamiton nila. But kani si Ananias ug si Sapphira naninuguro sa silang kaugalingon. Ilahang gibaligya ang ilang yuta pero wala nila gihatag tanan dito sa templo. Ilang gitaguan ug nagsabot sila nga ang ilang i-declare nga halin imbis 100,000 ingnon lang nila nga 50,000 lang kay ang 50 atua. Naniguro sila. Unsay nahitabo una si Ananias ang ning adto didto, maora ni akong halin, Peter. Sure ka? Ningon si Peter. Ingon siya, maora gyud ni akong halin, ingna pa gani akong asawa. Pero wala pa may ang asawa didto. Kabalo mo unsay nahitabo ni Ananias? Natumba siya kalit na matay. Kuyaw day kayo nino, kaning manikas tas Ginoo. Mangani kay wa ni nahitabo karon. Maura man ni ako ang tithes. Then matumba kag galit, di nakakabakod. Then si Sapphira, wa siya kabalon sa nahitabo sa iyang bana, si Ananias giguyod na, kay ilubong. Pagsulod niya dito, gipangutana siya ni Peter, maura ba gyud to imong halin? Sapphira, nagkasabot gyud siya silang bana. Ningon na siya, maura gyud to. Tanaagi ingnan siya ni Peter, tanawa, ang mga tao nga naguyod sa imong bana na anapod, nanuktok, kay guyuro na pugka. Ug natumba si Sapphira na matay. No one can make a fool of God. Walay makatikas sa Ginoo. Everything, tanan nimong nakita, tanan nimong gipakita, tanan nimong gitaguan, God knows it.
Nasayod ang Ginoo. God knows everything, even the intentions of your heart. Bisan pa dinhi sa kalibutan mga igsoon, makaingon ka full of injustice. Makaingon siguro ka nga wala nimo nakuha ang justice nga imuhang gideserve. Makaingon siguro ka nga wala pa karon na dawat nimo ang dapat nimo. Bisan pa og nakaikyas ka sa justice diri sa kalibutan, you cannot escape the justice of God. Basig maingon ka nga naay nanikas nimo, ngano man lagi to siya, mas ninglambo man siya kaysa nako. Ayog kabalaka, wal dili na siya maka-escape sa justice sa Ginoo. Amen? Amen? Palakpakan na to ang Ginoo, be? Hallelujah. Okay, adto ta sa atinuod nako nga message karong gabi una. Ang title sa message this evening is The Law of Sowing and Reaping. Ang balaod sa tanom o sa pag-ani, pag-harvest. The idea of sowing and reaping is a basic principle of life. Prinsipyo gyud ni siya sa kinabuhi. Kani nga prinsipyo dili na gyud ni mausab. Irrevocable. No escape. Either believer ka, nag-ila ka sa Ginoo, or wala ka nag-ila sa Ginoo, or unbeliever ka, it is a law of life. Balaod ni sa kinabuhi. Ang tanan nga mga mag-uuma, kabalog yun ani. They understand the principle of sowing and reaping. No, kaysa nato. Pero kabalo pud ani. Kung ikaw mag-uuma ka, magtanom ka og mais, unsa may maani nimo? Ha? Kaning nasa taas, hello, na itawo dire? Kung magtanom ka og mais, unsa may maani? Correct, bright kaayo mo mais. Kung magtanom kag humay, unsay maani nimo? Correct, mga bright kaayo ming taga Happy Church, humay pod. Kani po, it's the same logic. No? It's pareha nga pagsabot. Kung ikaw, mag-inom ka og kanang tanduay o red horse kada adlaw, unsa may sangputan nimo? Kada adlaw, magsikag kahubog, mahimo kang alcoholic. Addict na ka sa alcohol. Kung ikaw, sa paman akong example din, no? If you overeat, kada adlaw, walay pugong sa kaon, walay pili sa kaon. Unsa mahitabo nimo? Very good. Overweight. Nay mo amen? Over ka sa weight nimo. No, mahimo kang obese. Dili ka healthy. Dili ka magbantay sa imong gikaon. Kung mga driver, nabay mga driver diri, kung kusog kay kag padagan dayon ulan. Dayon ang dalan pagyud liko-liko unsa may sangputan nimo? Of course, disgrasya. Kung ikaw, musaka ka sa 20-story building, then muambak ka, unsa may resulta? Patay. Di man kasi Superman ngay nag-abot dito, mulupad ra. Kung ikaw magdula-dula og kalayo karon, salamat mapaso. Huna-hunaan na, basin ikaw nagdula-dula kag kalayo karon, nagdula-dula kag sala. You know, unsay isang putan ana? Destruction, kalaglagan. Gitanaw nako ang meaning sa sowing. Ingon diri, the act of scattering seed. Mo ni siya ang paghimo, imuhang pagbuhat nga nagsabwag ka og liso. Nagsabwag ka og mga liso or liso. Ang imuhang tumong is mudaghan siya. No? To propagate. In the Bible, sa Biblia, ang sowing ug investing, they are kanang kuan sila, pareha sila meaning, synonymous. No? Sowing and investing. Kaya unsa man, ang intention ana is na ay return ug na ay increase sa ilahang giput-in. You know, kung asa ka karon, where you are right now, mo na ang field nga gi-assign sa Ginoo where asa ka magtanom. Balikon nako. Kung asa ka karon, unsa imong kahimtang karon,
Anak ba ka? Ginikanan ba ka? Estudyante ba ka? Nagtrabaho na ba ka? Or ikaw ang employer? Inahan? Asawa? Bana? Businessman? Unsa man, asa man ka nahimutang karon, that is the field nga gibutang sa Ginoo nimo where you can sow. Where diha ka makatanom. And every thought, every word, every deed, ang tanan nimong gihuna-huna, ang tanan nimong gisulti, ang tanan nimong gibuhat, mauna siya ang imuhang mga liso. That mauna siya ang mga liso nga gihatag sa Ginoo nimo nga imuhang matanom. 3 points this evening. Number 1, we reap what we sow. Di ba? Nabasa man nato to sa pulong sa Ginoo ingon sa verse 7. B, a man reaps what he sows. Kay kun unsa ang gipugas sa tawo, mausab ang iyang anihon. Sa kuan nga version, Passion Translation, ingon dito, for what you plant will always be the very thing that you will harvest. Unsa daw ang imuhang gitanom, maugyod pud na ang imuhang maani. Sa akong giingon, this is a universal law. Cause and effect. Every action na ay reaction, na ay consequence. And we reap what we sow. The seeds, sa muta kong giingon, nga ang mag-uuma, kung magtanom siya og mais, maani niya humay. Amen? Man gani naragyo na minaw. Kung magtanom siya mais, ang maani niya mais pod. Please help me out. Kuan pod mo, tubag pod mo. Kung mag-anis ay kung magtanom siya og humay, ang maani niya humay pod. Kung magtanom siya gliso sa mangga, ang maani niya ang tubo mangga pod. Correct gyud na siya. That is the law. Wala pa'y nahitabuan nga nagtanom og mais, then ang naiani humay. Because mauna siya ang balaod, no? That is the law, universal law. What you plant is what you will really get. Okay. Example. Di ba karon uso kayo ang tanom-tanom? Minsay mga plantitos o mga plantitas dire. Di ba? Uso kay mga tanom-tanom katong primero gyud pagsugod sa COVID na uso gyud kay ito na nanom ilang pastora gani dako kay garden. Na dito mga okra, mga kining singalan na ni sabi ito yung mga tanom talong, alugbati, sibuyas dahon, malunggay, o kung gusto mo utanon adto mo ilang pastora. Og ako po ning gisulay-sulayan. 'Di ba? Kung unsay imuhang gusto, mo'y imong pilion nga imong itanom. Gusto nimo nga anihon, mo'y imong pilion nga tanom, tama ba? O so nangadto mi og Robinsons, nangita mi og liso sa itanom. Nangita jud ko og liso sa akong gusto. Liso sa okra, no, liso nangita pod ko og kuan kaning lettuce. Pero dili ako ang nagtanom, ako rang anak gakong bana. Ganahan ra ko, pero wala ko interest mo tanom. You see? Ato di ang i-mind, no? If we want this harvest, kinahanglan kabalo taon sa nga liso ang atong itanom. Balikon ako pag-ingon. Kung gusto ka mukaon og okra kanang fresh jud kaayo kay favorite ra bagyo nako ng okra. Gusto ko muka og fresh kay nga okra gikan sa ako ang garden. Unsa may akong itanom nga liso? Liso sa okra. Kay mo man akong gusto nga i-harvest. Katong nagutan mi. Ingon ko sa akong bana nga butangan og alugbati. Di nakaani mig alugbati dito sa gitanom niya nga alugbati. Ikaingon gud akong bana, may gani nakatanom jud kog alugbati. Di pag-utan namo nasagulan gyud og alugbati ang among utan. Unsa may akong point dire? It is the same way po dinha sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Kung ikaw estudyante, nabay mga estudyante dire magkaway-kaway daw ang kamot be. Mga maayo kani sila sa mga modules or maayo na inyong mama sa inyong modules.
Bright na kayo yung ate, yung mama sa module. Kung ikaw estudyante, magtuon gyud ka, no? Mayog amen. Salamat sa mga estudyante magtuon. Kinahanglan magtuon aron ha? Makapasar, very good student. Magtuon, makapasar sa exam. Kinahanglan makapasar sa exam aron makagraduate. Magtuon, makapasar sa exam, makagraduate aron makatrabaho. Og nindot nga trabaho or profession. Doktor ba ka, dentist ba ka, no, lawyer ba ka? But kinahanglan magtuon. Aron ang ending dakog sweldo. Tama ba? So, if you want this harvest, unsa man ang ending ani? Dako nga ang harvest is makatrabaho. Nganong gusto man ka makatrabaho aron makasweldo. Ay kung ingna nga gusto ra ka makatrabaho. Ang intention gyud nga makatrabaho ka is aron makasweldo ka og dako. Tama ba? Okay. So kung gusto ka ani nga harvest, gusto ka ani nga ending, balik ta sa sinugdanan, kinahanglan kung estudyante ka, say makatubag, magtuon. Mag-study. Dili mag-uyab-uyab. Dili. Ayaw sa guli ang imuhang pagtuon o pag-uyab-uyab. Kaya ang ending ana, dili trabaho. Aw trabaho day, trabaho sa balay, kinaburos naman. You see? Unsay imong gusto nga harvest, kinahanglan tan-awon nimo, unsay imuhang itanom. See the end. Tan-awa imong future sa imuhang karon. Plant because unsay imong gi-plant karon mo og imong ma-harvest. Ang tanan mo yung amen. Amen. So example po, another example is this. Kung mo exercise ka, eat ka og healthy food, unsay mahitabo nimo? You will get fit and healthy. Unsay ending? You will live longer. Amen? So kung inana imong panglantaw, you want to live longer, you want to be healthy, then, exercise. Eat healthy foods. Ayaw pagbisyo. Kaya ang mahitabo, kung ang imong itanom karon, nagbisyo ka, dili ka magdiscipline sa imong kaugalingon, dili ka fit, dili ka healthy. Unsay end result? Magsakit, dali ra ka mamatay. Gusto ka, you will live longer, take care of yourself because your body is a temple of the Lord. Amen? At present, dili siguro enjoyable. Ang pagtanom, munang naikanta nga, magtanim hindi biro. Nabay nakabaluan ng kanta ha? Magtanim ay di biro, maghapon na kayo ko. Diha ako tama nakabalo. Ang pagtanom, it takes sacrifice. It takes discipline. It takes hard work. Pero kung naakay itanom karon, sure ka nga naakay anihon. Amen. Mao na writer nag-ingon, I don't enjoy writing. Ingon siya, dili kapuyan kay ko, di ko ganahan magsulat. Ang iyaha daw gusto is to have written. Ang end result, kay nga naman, sa kuan pa lang, sa process, lisod. Hago, kaapoy, kinahanglan og discipline. Pero ang ending, ana, is reward. What you plant today, mausad na ang imuhang maani. If you are a new believer, daghan man ning appeal sa encounter, mga babae, mga lalaki, naaba dinhi. This month, naka-encounter bi, kaway-kaway. Oh, salamat sa Ginoo. Nagmadaugon gid ang Ginoo sa inyong kinabuhi. The first and the last encounter of 2020, naka-appeal gyud mo. If you are, no, bagong gawa sa encounter, or bisan pa kita, kung gusto ta nga mula hutay ang ato ang Kristohanon nga kinabuhi mo tubo, kinahanglan we learn this discipline. Training, no, naa sa mga panagtigom,
cell group, Sunday service. It may not be usahay sakripisyo, usahay hard work, but ang end result, ana mga igsoon, kabalo ko na agi reward ang Ginoo sa ato ang tanan. Palakpakan na to ang Ginoo, ana. Thank you, Lord. Sa atong gibasa kaganina na ay two kinds of sowing. Given sa atong text, sowing sa flesh o sowing in the spirit. Sa akong giingon, ang atong pagsow, ang atong seed, atong hunakuna, atong pulong ug buhat, nagpugas ta, nagtanom ta, nag-invest ta either sa atong flesh or sa atong espiritu. Ingon ang verse 8 sa atong gibasa ganino. Whoever sows to please their flesh, from the flesh will reap destruction. And whoever sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawas no niya nga mga tinguha, di kaniini maani niya ang kamatayon. Ang tanan mo ingon, kamatayon. Baliko nako para masabtan nato. Kung magtanom ka sa imuhang unod or sa imong flesh, unsay maani nimo? Kamatayon. Timan ina. Ikaduha, kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Ang tanan mo ingon, kinabuhing walay katapusan. Kano sa man nimo maani kung magtanom ka sa uma sa espiritu. So karong gabi una you have two choices. Asa ka magtanom? Sa imuhang unod or sa espiritu. Nakita na ko diri sa diha nangutan ko bang ko, Lord, unsa may buot pasabot ani kaning magtanom sa unod? And it's very clear, every time, ingon ang pulong sa Ginoo sa previous chapter, aning atong gibasa nga kuan nga book sa Galatians. Sa Galatians chapter 5, verse 19 to 21, ingon dire, now the works of the flesh are evident. Ang buhat sa unod, mauni ang klaro kayo makita. Ang mga tawo nga nagsunod lamang sa ilang tawhanon nga kanaiya, mailagayod pinaagi sa ilang binuhatan. Nagapakighilawa sila gawa sa kaminyoon, hugaw ug malaway ang ilang mga binuhatan, nagasimba sila sa mga Diyos-Diyos, mga mambabarang, madinumtanon, palaaway, abughuan, masukanon, hakog, hinungdan sa pagbahin-bahin o pagpundok-pundok, masinahon, palahubog, mahigugmaon sa mga kalibutanon nga kalipay, ug uban pang gibuhat nila nga mahugaw. Giingnan ko na kamo kaniadto ug karon pasidan-an ko kamo pag-usab nga ang mga tao nga nagabuhat niini dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Grabe kayo ang warning sa pulong sa Ginoo. It's very clear. Maudi ay ni. Mauni siya ang pagtanom dinha sa unod. Every time that you will hold a grudge, nurse a grievance, entertain impure thoughts, mga fantasy. No, every time that you will wallow in self-pity, you are sowing in the flesh. Every time nga kanabitong, it's not sin nga masuko ka, pero kung imo nang i-grudge na ba, imuha na bitong tamnan o kawayan, di ko makapasaylo. Unforgiveness, nagtanom ka ana sa imuhang unod. Unsa pa? Every time that you will linger in bad company, mga influence nga dili ka makaresist, kabalo ka na agyoy mga kuan nga temptasyon diha nga moabot nimo nga dili ka makaresist, makasala gyud ka. Every time that you go there, you are sowing in your flesh. Unsa pa? Every time that you kanang imong i-entertain or imuhang pilion, inigtanaw nimo sa imong cellphone na imo pop up dito nga mga hugaw, pornographic nga mga
mga tanaw, no, mga salida, mga pictures. Every time that you click that, you are sowing in your flesh. And sa dihang na malandong ko, every time di ay that you are not sowing in the spirit, you are sowing in your flesh. So it's either you are sowing in your flesh or in your spirit. So kung wala kay gitanom sa imong espiritu, wala lang kay gibuhat. Wala lang. Gilaay lang ko, wala lang po ko'y gibuhat aron madasig ko. Unsay gibuhat nimo ana? You are sowing in your flesh. Imuhang gipalig-on hinuon ang imuhang unod. Kabalo ka unsay gusto anang unod nimo? Dili na siya gusto sa mga butang sa Ginoo. Kapuya na siya mubasa og Bible, kapuya na siya moadtog simbahan, kapuya na siya moapil og cell group, kapuya na siya mag-devotional, mo na imong unod. And every time nga imo nang i-allow, nga mayroon ka kapoy gyud, you are sowing in your flesh. And it is in the opposite. Unsa man ang pag-sow in the Spirit, it means sowing in the Spirit is being filled with the Spirit of God. Imuhang kanunay nga pagpapuno sa Espiritu sa Dios, muna ang imuhang pag-sow dinha sa Espiritu. Muna ang walking in the Spirit, no, dominated by the Spirit of God. No, sa encounter ako ang nag-speak about the presence of the Holy Spirit in feeling, no, knowing the Holy Spirit. And nindot kayo ang pinadayag sa Ginoo. Ang power day sa Holy Spirit para sa atong kinabuhi mga igsoon, i-empower ta niya to live the will of God sa ato ang kinabuhi. So every time we choose, every time pilion nato nga malig-on ang atong espiritu, unsa may mga butang nga makapalig-on sa atong espiritu, be? Nay makatubag? Reading the Bible. Pagbasa sa Biblia, every time nga mupili ka, mubasa og Bible, instead nga mo scroll sa imong Facebook, what are you doing? You are sowing in the Spirit. Every time nga mupili ka nga mag-devotional ka, mumatakag sayo, instead nga matulog lang ka, unsa may imong gibuhat? You are sowing in the Spirit. Every time nga moapil ka og cell group, instead nga mulaag ka, every time nga mupili ka bisag ulan, moapil gid ka og cell group, you are sowing in the Spirit. Imong pag-anhi dinhi, salamat sa Ginoo kitang tanan karon nakatanom ta sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Amen. Praise God. Tungod kay malig-on ang atong espiritu igsuon. Ug ingon ang Biblia sa Galatians katong atong gibasa sa chapter 5 verse 22, muuni ang fruit of the Spirit. Apan kini ang makita sa kinabuhi sa tawo kun ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya. Mao ni mahigugmaon siya. Malipayon, may kalinaw, mainantuson, maayo sa iyang isig katawo, manggihatagon, kasaligan, buutan ug makapugong sa iyang kaugalingon. Kun mao kini ang atong buhaton, dili na nato malapas ang mga sugo sa Dios kanato. Kani mga igsuon, fruit of the Spirit. Sa dihang mao ni imong itanom, ang imong marip, ang imong maani kinabuhi. Amazing kayo ang Ginoo no gitagaan ta niya og fruit aron mooy atong itanom, aron muupoy atong maani. Ikaduha na ko nga point, hapit na akong time. Number 2 is, we reap more than we sow. Maani nato ang mas labaw pa kaysa sa atong gitanom. Amen? Ingon, mas daghan ang atong maani kaysa sa atong gipugas o gitanom. Why do farmer plant their seed? Because they expect to harvest great deal more than they sow. Kanang usa ka lugas sa humay, kung itanom na siya, mutubo, pila kalugas ang maani ana. Nakaihap na mo? Basta daghan. Nakakita na ba mo og isa ka lugas pagtanom ning tubo, isa ra pod kalugas ang nahani?
Di ba sa isa ka ana, sa isa ka stalk lang gani, sa usa ka kahumay, perti ng daghan ng lugas, ana mo gawas, tama ba? Kanang usa ka liso nga mangga, kung itanom na nimo, mutubo na siya, mahimo na siyang kahoy, pila ka liso nga mangga ang imong maani. Di ba daghan? Makaani kag daghan sa usa lamang nga imong gipugas. A single seed that sprouts can yield dozens, hundreds, and even thousands of seed. It is the same way with both sin and righteousness. A small decision, gamay nga desisyon, to either good or bad, reaps a much bigger crop for either joy or sorrow. Sa akong giingon kaganina, unsay imong gitanom mo puy imong anihon. Tama? Magtanom pug ka either sa espiritu or sa unod. Ug sa dihang unsay imong itanom, mas daghan ang imong anihon. So kung nagtanom ka in the flesh, mas daghan ang imong hanihon nga sorrow. Mas dako imong anihon nga consequence. But kung mupili ka nga motanom ka in the spirit, isa ra tuod na. Gamay ra tuod na nga pagtuo, pero imo man ang gitanom. Unsa may mahitabo ana, muani ka og daghan. Muani kag kalipay, muani kag gugma, muani kag kalinaw. Mas daghan ang imong ma-experience once you will sow that simple seed in the spirit. Amen? Nakahinumdum lang ko sa kinabuhi ni David. No? Si David is a man after God's own heart. But, ning abot sa iyang life nga, nakatanom siya in the flesh. It was the time nga iyahang gikabit si Bathsheba. Nakatanom siya sa iyang flesh. Kabalo ba mo nga grabe ang consequence ning abot sa kinabuhi ni David after that? Yang anak namatay. No, dayon ang iyahang sunod nga mga anak nag-away sa kingdom, no, abot pa ganito nga gi-rape sa iyang isa ka anak, ang iyang babae nga anak ug ang iyang anak nga isa ning kuan sa iyahan ning gusto mo overthrow sa iyahang throne. Grabe ang naani nga consequence ni David sa iyang pagtanom sa iyahang flesh, sorrow ug kagubot sa iyahang pamilya. That is because nagtanom siya sa iyang flesh. But I tell you, kung magtanom po ka in the spirit, remember Abraham? Sa Abraham, nagtanom siya sa iyang faith, sa dihang gipromisan siya sa Ginoo. Iyahang gi-hold on ang promise sa Ginoo niya, nagtanom siya. And because of that small faith, hining padayon niya og hope ang gipromise sa Ginoo. Unsa ang giani ni Abraham hangtod karon? Nation. People. Mga tao that is calling him Father Abraham. Tungod sa gamay nga faith nga iyahang gitanom. Because that is the law. We reap more than we sow. Jesus used the picture of sprouting seeds to show that when we allow God's word to produce good things in us, unsa man ang resulta, multiplication. Sa Matthew 13 verse 23, the one on whom seed was sown on the good soil, this is the man who hears the word and understands it, who indeed bears fruit and brings forth some 100-fold, some 60, and some 30. Kaning pulo nga imong nadungog karon, kung natanom ni sa tambok nga portion sa imong kasing-kasing, I know mo harvest og daghan ang Ginoo ani sa imong kinabuhi. Amen? That is why when we sow disobedience, assignment na ko ninyo, basahan ni sa Deuteronomy chapter 28, verse 15 to 42. Kung mo disobey ka, kung magtuman ka sa imong gusto, dili ka mo obey sa Ginoo, mauni ang consequence mahitabo nimo. Di na nako basahon kay perting taasa ni sa Deuteronomy 28:15 to 42. Pero kung mutanumpog ka og obedience igsoon, naapoy mga panalangin nga imong maani. Deuteronomy 28 verse 1 to 13. Ang kuna na nga mga panalangin sa Ginoo because you choose to sow obedience.
last nga point nga akong hisgutan. We reap later than we sow. Muani ka, unya na. Di ba? Dili man, karon nagkuan ka. Nagtanom ka karong adlaw din, unyang hapon, maani na dayon nimo. Nabaingon na. Bisag ka ng munggos, bitaw, dali ra magyud kay na siya itano. Dali ra man po siya anihon, pero wala gi isa ka adlaw dayon na ani nimo ang munggos. Napagi factor sa time. Tama ba? Gikan sa imong pagtanom, padulong sa imong pag-ani, unsay nasa tunga-tunga? Naghulat ka. Ang tanan mo ingon, paghulat. Balikon, ang tanan mo ingon, paghulat. Kay muani gyud ka once na akay gitanom. Pero kinahanglan maghulat sa ka. There is a factor of time. Some are deceived. Daghan ang nailad because their present seed does not appear to be producing an immediate crop. Daghan magingon nga, okay raman. Maayo pa man kuglawas. Sige, magpakalipay sa kukaron niya na kumualagad sa Ginoo. Batanon pa biya ako sang tilawan tanan. Wala pa man niya nakita unsa ang resulta sa iyang gisudlan karon. Pero if you are wise, sama sa kung giingon ka ganina, kung gusto ka ani nga harvest, kinahanglan karon pa lang ganidaan kabalo na ka unsa nga liso ang imong itanom. Amen? Tungod kay naa pay process of waiting. Amen? No? Daghan kaayo na ilad, naguna-una sila nga, wala pa may daotan nga nahitabo nako. Siguro nagtago-tago kag sala, wala pa may nakabalo. Okay ra ko, wala man nakabalo akong leader, wala man nakabalo akong mama, okay ra ko. You are deceived, igsoon, na ilad ka. No? Muna nga some, they continue unsa ilang ginabuhat, no? Mistakenly believing that there will never be a harvest. Naguna-huna sila nga, wala pa man, basig wala ray consequence ani akong gihimo karon. Daghan na maghuna na nga, okay ra ni. Okay pa man ko. But unlike the crops of the field, which get harvested at approximately the same time each year, kanang humay, nangutana ko ni Kuya Levi, pila di ay ka bulan, gikan ka nagtanom sa humay, pila ka bulan hangtod nga maka-harvest ka. Nay, nakabalo dire? It's either 3 to 4 months. Yes, 4 months nga maka-harvest ka. 'Di ba? Sa ato ang natural nga pagtanom, naagyud tay kabaluta sa atong pagtanom karon, kanusa pila ka adlaw nga makaani ka. Okay, mga ginikanan. Kanang magtanom kag bata sa sulod sa imong tiyan. Gikan karon, pila ka bulan hangtod nga ma-harvest ng bataa? 9 months. But you see, ito kong gibutang din he. There is no regular timeline for the harvest of life. Mo ni ang delikado. Kay wala tay timeline kanus anato ma-harvest ang ato ang gitanom in life. Only God knows. Some crops are reaped quickly. Naay mga tanom nga dali ra ma-harvest. Others take a long time. But do not be deceived. Ayaw palingla. Their season will come. Naagyo'y season nga mo harvest ka. Naagyo'y season nga mo abot ang consequence anang imong gitanom karon. And by doing that, no, sa imuhang pagtanom karon, going the second mile now and giving more than is required, we will reap rich dividends later. Muani gyud ta og daghan kung unsay atong gitanom kanon. There is harvest and reaping. There will be consequences and rewards. Mao na ang sure. Wala ta kabalo kung kanus anato maani, pero ang sure muani gyud ta. Okay, baliko na ako, kung nag-ani ka, kung nagtanom ka sa imong unod, wala ka kabalok, kanus ka muani sa consequence ana. Nakoy isang kakauban sa network sa una, wala na siya sa cell group.
Pero salamat sa Ginoo nga nakuan siya kanang na-appeal siya atong ato ang kuan pastora, rescue mission, pero wala pa gid siya nakabalik og simbahin noon. Iyang kinabuhi ning balik sa bisyo, iyang kinabuhi wala na sa cell group, kuan na kanang wala na gyud. Dayon kanang wala siya kuan ba, wala siya discipline sa iyang health. Bata pa kay siya, na hinamo alang nadunggan atong niaging adlaw, namatay siya na stroke, diretso namatay. You will not know. Unsa consequence, I know consequence to ba kay nagbisyo na siya. Then sige og kuan, sige og kanang stress. So, unsa may naani niya, sayo kaayo siya. Sayo kaayo na pa-early ang iyang death no na stroke siya, dili pa gyud unta ngayon sa iyang edad. We will never know kanusa mo abot ang consequence sa atong gitanom sa atong unod. And also kung magtanom ta sa atong espiritu, wala po ta kabalo kanus ata mo harvest. But ako lang nahibalaan mga igsoon, mo harvest gyud ta. There will come a season of harvest sa ato ang kinabuhi kung kabalo ka, nagtanom ka in the spirit, no? Ang mga dautan bitaw wala gid na sila kapuyi nga maghimog dautan. Mo nang gi-encourage ka sa Ginoo, busa ayaw kamo kapuli pagbuhat og maayo kay kun magpadayon kita mo abot gayud ang panahon nga madawat nato ang ganti. Wow, nindot kaayo ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Kung ang mga dautan wala kapuy og himog dautan, kita naghimog maayo di puta kapuyan. Amen? Nganong naa may term nga mapuno gani ko karon na. Bantay lang gyud ka. Napuno na gyud ko. Sa ato ang mga Kristohano mga igsoon dili ta mapuno. Magpadayon ta og himo og maayo. Kay kabaluta nga ang atong gipugas karon maani gyud nato ang reward ani. That is the promise of God. Amen? So balik ko na ako mga igsoon. Ang ato ang gisgutan karon, unsay atong gitanom mausad ang atong maani. And if we sow in the flesh, we will reap destruction, we will reap death. Pero kung magtanom ta in the spirit, we will reap eternal life. Manina. Ikaduha, we will always reap more than we sow. So kung nagtanom ka karon og kanang sa imong unod, destruction imong maani, daghan kaayong sorrow imong maani. Sorrows ang imong maani. Pero kung nagtanom kay in the spirit, kabalo ka daghan kay kag maani nga reward in the spirit. Ikatulo, ang ato ang pagtanom, yes, there is a factor of time, but definitely there will be a harvest nga ang Ginoo giandam para sa matag usa nato. Let us pray. Father, thank you for your word. Thank you, Holy Spirit, nga Lord, makuan gito Lord, matatak gito sa mong kasing-kasing karon Ginoo nga mga Kristohanon mi. Dili mi mailad Lord God, dili ka namo bugal-bugalan Ginoo sa pagtuo nga ang among gibuhat karon walay consequence in the future. But God, we pray Lord, matag usa karon nga nakadungog, pilion namo Lord that we will sow in the spirit. Tungod kay Lord nakagiandam nga reward sa matag usa nga mopili karon nga malig-on mi dinha sa among espiritu. Salamat kaayo Lord. All the glory and honor imo lamang in Jesus name. Amen and amen. Palakpakan nato ang Ginoo sa iyang pulong. Praise, manindog ta mga igsoon. Kompleto atong nadunggan. Sa dihang gitanom ni karong gabi una. Sa diyang gibutang ni sa Dios atong huna-huna o kasing-kasing, sa ato na ang pagpili. Sa ato na ang desisyon. Kaang pulong sa Ginoo, liso ni siya nga gitanom. Mao ni siya ang seed nga gispread sa Ginoo sa ato karon. Niabot ba ni sa imong kasing-kasing karon? Or taman ra sa imong una-una? Ibutang ni sa imong kasing-kasing kay tinuod ni. Kung tinuod ni sa kalibutanon, samot sa espiritu. Samtang naminaw ko sa akong anak, ikatuloto na ako nga daughter, si Roxanne. Kay numdum ko sa akong kaugalingon, wala pa gani ko makristohanon.
Pero gitanom na nako akong future. Di ko pa eskwelahon sa kong mama kay pobre kay me. 11 may kabuok. Wala eskwela, magulang sa imo eskwela, kamuundang. Pero ang akong gihuna-huna, akong future harvest. O dili pwede. Nagantos ko karon, halos di may kakaon 11 may muramig baboy naglinya mga tulog. Nagtanaw ko kung di ni pwede sa kuha. Nagtanaw ko sa akong future, akong harvest. Yun ko nga, dili pwede. Tin akong tiyabaw ang action, hilak, ligid. Kaya nga akong ambisyon, mag-nurse man ko. In town, bisag teacher, dili ka pa eskwela akong mama. Munang igsoon, iyon akong mama mo, eskwela man yun mo. Kinahanglan nga, doon na tayo buhaton. Tabang muna ko, magtukutag tindahan, kamoy bantay. Sa short story, si Pastorag, 4th year high school, hantod ni graduate, nahimong teacher na maligya og puto og kape diha sa Sitre karon, Old Market. Lata ang tiil, mga eskwelahan magsanilas, way pakialam sa mga lalaki. Future. Di ko gusto akong mga anak mamaligyag dahon, pares na ako mamaligyag painit. No. Future, di ko gustong makabana. O ako'y magpakaon. Ako kinahanglan, ako'y saktong panginabuhi. Future sa akong mga anak. Kung akto nahitabo na ako sa akong paningkamot, niresulta ni siya. Kabalo kay Gsoon, 19 years old, nagsweldo na ako, nakapa-eskwela ko mga igsoon. Naminyo ko 26. Ka-aim ko, makatabang ko sa akong mga igsoon. Napamay akong mga igsoon dere. Because harvest. Kung na-harvest na ko sa akong mga anak, wala nag-working student, wala nang trabaho sa para maka-eskwela. Ni-harvest pa ko sa akong mga apo. Why? Doon na yun sa kababaye na nagtanaw sa future niya. Kaya di lang man ako, anak, nga to sa mga apo. Kung atong tanawon sa espiritu, ang atong kugma diha sa Ginoo. Kung magtanom ta, kung atong kinabuyon ng espiritu, hayag kayo, maubanta sa pagbalik sa Ginoo. Isip-isip pag may time. Ang tanan mingog isip-isip pag may time. Tanan mingon, isip-isip. Tanan mingon, isip-isip pag may time. Usahay man wala isip-isip. Ang giatubang maura. Unsay naa, kalipayan. Igsoon, desisyon karon imong harvest sa future nimo. Ani. Samtang atong pingatong mata, let's just meditate on that word. Unsa man karon imong gitanom sa imong kaugalingon? Unsa may gibuhat nimo? Nakadawat na ka ni Kristo, nakapil kag encounter. Unsa may imong desisyon? Padayon ka magkinabuhi sa una nga kinabuhi or naana ka, dugay na ka diha sa Ginoo. Pero wala nimo tagag importansya ang butang sa Dios. Wa nimo butangi og future imong spirit. Karon igsoon. Pangayo sa Ginoo. Disudena discipline, hard work para atong ugma na ay ani. Let's just ask the Lord, Lord, nasayang na kayo siguro imong time, dugay-dugay na. Imong gisayangan ang mga bulan katuigan. Ang imurang kaugalingon, ang imuhang But now, gi-open sa Ginoo ang atong kasing-kasing gunahuna. Hallelujah, we give you praise, Lord. Spirit of God, Spirit of God, Sharambaba Shanda. Ooh,
Kung ikaw may angkon, napasagdan ako ang pagtanom sa Espiritu. Be true to yourself in the presence of God. Palihog pataas imong tuo kamot samtang piyong tanang mga mata. Di mo puta makita ay kay nag-facial ta og nagmas. Batang Dios nakakita sa imong kinabuhi. Igsoon, niya nata sa last of the last days. Niya nata sa katapusan sa kapanahonan. Dili na nato usikan ang panahon nga gihatag sa Dios nato. Hato nang tinud-on ang mga butang sa Dios. Mao na ang pagtanom diya sa Espiritu. Sige, i-renounce na mga butang nga nakagapos nimo. Itapatangtang sa Ginoo. Just talk to God. Igsoon santang naway ka sa mong kamot. Lord, kani, Lord. Di na ako ni mabiyaan, Lord. Gusto kong ipatangtang ni. It's your decision tubangan sa Ginoo. But gusto sa Ginoo, nga moani ka, mga butang gikan sa iya. But importante, doon na kay buhaton. God, in the name of Jesus, sa tanan nga nagpataas sa kamot, akong gibuhian, Ginoo, ang kaalam sa imong Espiritu, nga mabatukan, Ginoo, ang tinguha sa unod, ang desire sa unod, ang gusto sa unod. Manang kaalam, Ginoo, ang gusto sa Espiritu mo, yan mong pasidunggan sa ngalan ni Jesus. Ano makamot, Ginoong Diyos, nga gibayaw, kita, anak, Ginoon sa pakigbisog sa unod. Iniapa mi sa lawas. Pero o Diyos, kanang Espiritu Santo nga nagpuyo sa sulod na mo, mas kusgan na kay sa mong unod. Sa ngalan ni Jesus, gibadlong tanang unclean spirits sa mong kinabuhi. Mga spirito nga gustong mo buntog sa mo ang pagtuon ni mo, Lord. In the name of Jesus, sa tanang gibiyaan karon, sa tanang gi-renounce karon, Lord. Salamat sa imong kusog, Ginoo, sa imong grasya, Ginoo, nga makakinabuhi mi, Lord, nga among hatagag panahon ang spiritual na mga kinabuhi. Salamat ka na makamuta, Ginoo. Panalangin na nagkusog, Lord. Panalangin niya, Ginoo, saktong desisyon kada adlaw. Panalangin na, Ginoo, kaalam sa pagkinabuhi. Diha sa imong kabubuton. Sa ngalan ni Jesus, ang nakadawat karon, mingog amen. Mingog amen. Hallelujah. At agig palakpak ang Diyos, igsoon. Hallelujah. Palakpak kay ang Diyos nga nagtudlo nimo. Nag-warning na ito karong gabi una. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Woo! Salamat, Lord. Diba ang mga gigugma sa Ginoo, iyahang badlungon? Dawat ba ka nga gigugma ka sa Ginoo? Nakadawat ba ka karong gabi una? Lingkod mo, Mike, soon.